Dito kami guys sa may ano, Aplaya. Aplaya daw. Hindi ko sure. Sure ang balita. Grabe guys. Yan ang sinanahan namin. Dinaanan namin may ano. May mga dagat. Tapos may water lily. First time ko pa dito. Guys, magwa 1 year na kami. Niyaya lang ko ng asawa ko na magpasyon lang kami dito. May mga bata pa guys. May mga ano guys. Padaplin ko. Ano, taob, high tide na siya guys. Kaya yung tubig pala pumapasok dito. Ang hirap. Lisod ay ngari agong kung ngari ka mangupa no? No? Daplin mo ha. Kay abot, pasok ang tubig eh. Dagat na eh. Asan ba yung sabi mo Gom? Parang wala naman. Ako mo ilagay. Layo pa pala. Gusto ko yung ano. Na dire sa kontra. Gusto ko yung ano guys, yung dagat, yung may mga buhangin talaga. Yung ganito. Para dito sa punong yung una naming tirahan, bata pa ako. Asa ito mo agi? Ngaon ta dire mo balik na. Ngaon? Birthday mo. May noy naagian may nag-birthday ba mo. Maigba-iklik daw na mo mga on may. Dito na taagi gumoy. Kaya nga dito na taagi unya. Asa talusot gum na inita na si Nigel. Ada ko paano ko Mario. Kita sa to. Sige na. Parang alam na alam mo ah. Daplin mo. Payong ni Nigel sa likod. Ano daw? Gari daw ko sorry guys. Kamara. May nagsusunto ba sa smoky wala? Para kuan ko na. Exercise dapat ko na ko. Para magsingat. Ang dagat pala. May mga water lily pa lang. Ang dagat. Ito connection. Manggod ang dagat. Parang ano no, ilog no. Pero wala akong kay bawal may water lily di ay. Kaya parang duman tabak ito. Kaya mo lagi. Sabi init guys eh. First time na ko nakalakaw. Karon mag 1 year na mi ngayon hinag ano. Pero karon pa ko naka suroy nga rin. Guys. Baka kung kalibahon ko. Pero kaya naman. Uy, nindot hindi nga rin maglakaw-lakaw. Kasi, kapoy pa ko. Asa may agianan. Basan, bawal na. Bangon ko guys. Malibag na sa baybayon. Ikagabi, ikiulo makakita. Wala namin nga rin guys. Kadug namin sa baybayon. Bye-bye. Ano daw? Nanak ko na yung mga bunpun nga ito, mga simento, ramanggod. Ninduta. Uy, ninduta sa hangin. Presko talaga. Ninduta na. Namiss man ako mo manginhas. Yan guys. Nanabay ba yun? Kaso Ay mga masol. Okay ra masol dire. okay na mamasol. Mamasol ta next time. No. Ha? Kaso si Nigel di pwede. Luyo pa lang Nigel. Pati pud ni. Kaluyo pa lang Nigel. Lungkoy naman eh. Hindi kayo luya to ay nagbitente. Ayan na. Tagana. Wow.
Tapos bigla makita na ito ladadang rin, no? What a coincidence. Yun, ano Miss Baybayon. Huwag man nagigihapon. Kaya oras na yung hilgo. Ano pa bayan? Ato ta, magkakalakaw sa tas pa. Nakalakaw sa ni guys. Nagkasaka ang payong po. Hubo man ang kamot. Isa? Aray ko. Dapat kinahanglan ko og kuan. Dito? Say tawag ana. Ako harap ko din ako sa kalig ko. Oo eh. Ngakaroon pa tayo mga niyo. Kita ka yung balik na nga rin. Pila ka tuig. Wala pa. Hindi, Miss Baybayon. Nanuroy. Nanuroy, Miss Baybayon. Aray ko. Alam mo rin magpugas. Sa tayo magbaktas ni Nanino. Ay, presko ang hangin. Dagkag basura kay water lily ba? Ay. Ano sa'yo tawagan ng lugar gam? Ano yung aplaya? Aplayaan. Aplaya. Uy. Uy, nangaligo mo na sila. Pwede po dili ang malibang. Aray. Gihungak na ko. Pwede po siguro dili malibang, no? Hindi kayong kuan diri guys kay bunbun ba? Diba ako na ko, naman ko'y payong. Magkub-kub na lang ko. Kalain na. Siguro di na kaya siguro, pabaga siguro ko pero Ang lagi yung nagat iho. ninagat eh. Ito. Hindi ano yan. Nagbubuti yan. Magbubuk. Magbubuk din sa dagat. Oo, gum, maglutaw og mga buti. Tutska. Wala katugo na si Nigel. Oh, please ko bebe. Katugo na siya gum. Ay mga tagat mo din. Ano ulit? Mga pasaya. Basayan. Gamit ako sa pagkakas. Layo pata sa ato. Pwede ka dito lagi na ako sa Oy, dito palabig palayo oy. mga fish pa no? Dito gum. Oh. Fish pa na eh. Mag-fishpanan pala po diri ah. Nakanindot. Naday fishpan po guys oh. Basta oy, aplaya man daw ni guys pero wala man ko kay ba sa lugar. Daghan na po siya basura oy. Yan ang mga daw tumay. Di na oy. Mamalik naman da ita. Sige, tambay lang pare. Ato kay kuya oh. Ato ta. Nagtambay mi nga to kay katugo na gud si Nigel. Nagpayong lang mi guys. Pres ka man kayo hangin. Ato ta kay kuya. Ano ka rin kuya? Ila-ila. Magtambay ba dapit? Kurto tayo. Dito. Hindi dapat na sinanasay punuan ta ba? Natulog na si Nigel. Ay, katugo na. Hugaw man ang dagat karon. Daghan siya water lily. Siguro atong pagbagyo ni yung basura. Ay, di mo nga masulo. Next time mamasulta. Kaso dapat si Nigel ka nang nakaw na. Sama ang ulo. Hindi uy, makaon pa bonbon. Kuya. Tambay sa amin diri guys. Sorry lang mi guys eh. Wala mga kwarta. Kaysa mag-SM. Ngayon na lang may sa dagat. Libre. Libre pa. No. Ay, asa tambay gum? Fish pa. Fish pa ano na? Asa tagum? Ano yung fish panan pala? Diyan. Fish panan pala. Yet. Ay,